Dong, Ay, salamat. salamat. Bago. Nya. Panarbahog tarong ha. Kinahanglan imong sweldo dako jud ha. Walang kulang, walang labis. Siyempre, may Or gani gyapon na kato imong girimit dako gahapon mao gihapon. Okay kay salamat kay mo na kining giandam-daan. Unya kining atong tinda nga suka. Ayaw gisigig inom ani haron kay di na maaslom ang muha. Nya tungod ra ba ninin sa imong sweldo? Wow, kalayo. Wow! Nya, bago ra ba ning hugas? Sus, sa na-receive. Dapat mo Taon ulit, ko ha? na may agi. Di trabaho eh. Ato dito pa. Okay, ug di sa kong trabaho, wala ka sa di sino sa kamo kapiti. Oh, di ko papiti. Kinahanglan jud abot nimo dili dako gyapon imong sweldo. Oh, siyempre, walay labis, walang kulang. Oh. Ang diskarte para sa imuha ang kwarta tanan sa asawa Sa nga. akong bana oy. Sige, ato na bana ha. Adto na ko say, adto na ko dai. Papiti ang utro paminaw. Tato sa diri ako. Ay, sus, ma-receive. Amping ka dong. Junior, ay sa kay manarbaho ba ta ngita ta kwarta. Pagpuyo. Nga, adto na ko. Sige, ato ka dong. Amping ka dong ha. Sus, may agi untang di lakaw dai pero di man ka papiti og way sweldo. Naman narbaho ta. Amping diha. Ay gitintawon pagkuag laki diha. Di ka nang chatang kahigi na. Dili dong mo na jud ni dong. Mo na jud ni. Balaka dong mo na ni dong. Ato dito. Para tao na oy. Pastilan. Lambi aging ilakaw na. Sige dai ha. Sige dong. Lakaw na si pare. Na si Mare na papiti-piti siyang panty. Oh no. Ako'y pulir kasi pare, wala nakatandog siya kasawa. Hey! Kita di trabaho na yan. Ito na nga! Oh, sige dong. Amping ka dong. Love you. Nakuha nga siya si pare kay nag-cute-cute ba? Ako'y tiwas. Lakaw na si pare. Oh, malakaw na kay duty pa man to pare. Lamia sa paminawan sa kapitik ng panty ba? Manap? Ano ba yun na dapat para maganahan siya ba mo? Yo! Ano? Rusot pa ko no? Uy! Libot! Libot na! Gana pare! Kita dahil ka. Kita kayo. Kaya tagas kayo kugon ba? Bagong subo lang uban. Karong pabor kayo kay... Nabalo na ba kakapoy ba kayo hupo-hupo des luyo? Nabalo ka sa tuyo na ko diri. Balo na ko anak. Pare, oy. Dili pa maganda. Diretso na nanday ka dili ka. Bawa ka. Diri pa pare ganina. Oo. Sabi tayo ko yun. Ano ba sa man? Sa'yo gusto niyo magpapitiyakan mo. Agad-agad lang po. Sure ka? Ha? Di mo sa kuya ban? Sige, basta ko. Sure ka? Oo. Ako rin mo ito. Sige. Larga, hindi ko siya dad. Tol. Uwa. Uwa man din ako madang yawi. Uwa man ni ihatang niya yawi. Ang bahag naman. Bungot sa ukok ng asawa. Saan ko paglargaan eh. Magabihan lang ko ani. Sige, kung tanawan ko sa kinan. Yawi, yawi. Akong balikon. Balikon ako. Kwaon ako yawi. Day! Uy! Saan ka gabri? Kuwari ka nang nag-CR ko sa inyo ha? Stuck up mong bawal sa mga break niya nang narin lang ko dahil ako masawa. Balik lagi ka. Dong. Noon sa magkain taon oy daan pag gingon ko nimo na ayaw pa Pag-ias ko pa. Pag-ias ko gamay. mana si uri tempuan nga ka ato sa kamari. Kumaayo ko mo bombahan oy. Noon ikaw ba? Bako magani ko nag-ingon nimo nga dili ka panangka ka diha, di ka magpasud og laki. Nya nga tunong kumpare imong gipasud. Wa pa gani ko kalarga sa syudad. May gani na habilin na yawi, asa mo yawi? Asa dahil naman nila sa bag. Dali din mo dili utang. Oh, butan ako dira tanan uling balik pa man ka oy. Kuwangan pa noon ko ni pare noon. Maunay. Maunay gipapiti-piti nimo. Kay dili din na para sa kuwang ang papitian ay para din na ni pare ni ay. May gani kay baw ka. Sus, buta. Ug mao na sugod karon. Di na kakadawat sa kong sildo ha. Kaning imuha. Pulti na gibuna. Ako na lang upawan.